Kaniya tungod sa sina. Samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak hukmanan, nagdala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay gabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barrabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, kinsa man ang nining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag, si Barrabas. Si Pilato nangutana kanila, Nan, unsa may akong buhaton kang Hesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag, Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana, Unsa may ang sala? Unya sa makusog nga tingog naninggit sila, Ilansang siya sa krus. Ilansang. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw at tubangan sa mga tao, ug miingon, Wala ko'y labot sa kamatayon nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nadubag kaniya, Kami ug ang among mga anak mao'y gatugis sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barrabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula, ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo ug gipabitbit nila siyag bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudeo. Unya giludan nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti, ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, ug gipugos nila siya pagpapasan sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Dito ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagi gripa. Human ni ana nanglingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya, mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudyo. Unya tupad kang Jesus gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila sa Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katungugba sa templo o umutukod nilin mapasab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Diyos, luwasa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa Hudyo. Mingon sila, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, motuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambe, tan-awon takon ang Dios muluwas pa kaniya karon.
Bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3, mituwaw si Jesus. Ili, Ili, lima sabagtani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog kaniya og miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha, usa kanila midagan og mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang. Ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw na. Tanahon takon muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya? unya si Jesus misingkit na usab ug namatay. Unya ang tabel sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos ug natayog ang yuta, nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nga abli ug daghang balaang taw ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan ug tapos mabanhaw si Jesus, miadto sila sa balaang syudad ug dito nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. ug dito'y daghang babay nga nagpaantaw pagtan-aw. Mikuyog sila kang Jesus sukad sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkasawumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato ug miingon, Sir, nahinumdum kami sa buhi pakadtong bakakon. Miingon siya, mabanhaw ako sa 13 ka adlaw. Busa, pabantay pag-ayo ang lubong hangtod sa 13 ka adlaw. Aron dili siya makawat sa iyang mga tinunan. O gunya, manugilon sila sa mga tao nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak, mahimo niyang labing dautan kaysa una nilang bakak. busa mingon si Pilato kanila, Pagdala kamo gwardya, o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. busa nanlakaw sila aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong. Ilang gibutangan og palig-on ang sira sa lubong ug gipagwardyahan. Mga igsoon, ang pasyon sa atong Ginoo. Sakit ng iyong mga tuhod
Tungod sa dugay gayud nga panahon nga nagtindog mo, hilutan ang iyong mga bagtak diha. Kay basin og nagkurog-kurog na sa pagtindog. Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong buntag. Hosanna! Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Mga paghimaya, kalipay o kasadya, mao kini ang mga nasinati sa mga tao nga diin misugat ni Hesus sa bagang katawhan, samtang ilang gisugat si Hesus nga nagdala sa dahon sa lukay padulong sa Jerusalem. Mausab kining mga tawhana, pipila lamang kaadlaw milabay, misyagit nga ipalansang sa krus si Hesus. Para nako mga kaigsunan, usa kini kakahibulungan o makalilibog nga panghitabo. Nganuman, niya ng adlaw nga si Hesus padulong musulod sa Jerusalem, ilang gidayeg o gihimaya si Hesus tungod sa kasadya ug kalipay, tungod kay ilang nasaksihan nga si Hesus nagpakaon kanila. Giayo niya ang mga masakiton, gihupay nila ang mga nawad-ang paglaom, apan milabay lamang ang pipila ka adlaw, ila namang ipapatay si Hesus pinaagi sa paglansang sa krus. Makalibog, dili ba? Isipa, huna-huna ako no pagsuway. Nagkatapo kita karon puno sa kasadya ug kalipay, puno sa mga pagdaig ug mga himaya sa Dios. Kusog pagayni kita kaayo nga mukanta sa mga pagdaig. Tamis ang atong mga dagway samtang kita nagpakita sa ato ang sign of peace. Unya inaghuman sa santos nga misa, pag uli nato wala pa kadungag ug pamahaw, masuko na ta. Imo nang ayu-ayuhon og kasaba ang nahibilin ug imong ingnon ilansang siya sa krus. Makakita kita sa TV o makadungog diha sa mga balita sa radyo, patay didto, patay diri. Ug masakpan kita mingon ilansang siya sa krus, patya siya kay usa siya ka makasasala. Kung makakita kita sa mga butang nga dili maayo, kung makasaksi kita sa mga sayop nga mga binuhatan, unta maningkamot kita. Una, pag-usab sa atong kaugalingon. Ikaduha, atong tabangan ang uban aron makalingkawas sa pagpakasala. Sunod Domingo, ato nang kantahon ang Alleluia. Hagit sa matag-usa nato nga kung aduna kitay mga seryoso nga mga kinabuhi puno sa problema, nagpuyo kita diha sa pagpakasala, maningkamot kita sa pagpuyo unta sa mga pulong ni Kristo, aron kita angayan nga mukanta, Hosanna, blessed is he who comes in the names of the Lord, Hosanna in the highest. Palihog manindog. Ang atong hari misulod na sa iyang syudad,
ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog. Nagawagtang samtang ang mga pulong sa Ebanghelyo, nagasugid kanato sa sigulanon sa iyang kasakit ug kamatayon. Ato karon dadon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan, pinaagi sa iyang anak nga iyang gitugyan alang kanato, uban sa gugma nga dili nato masabot. Mingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Atong usbon, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong manluluwas, sulod nining Semana Santa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita ug kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapalandungon ug mapasalamaton, sulod nining pinili nga mga adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, kamahan uban sa malinawon nga kaisog, nagpakamatay ang imo anak alang kanamo, hatagi kami og bahin sa iyang kusog, samtang among gipadangat nga kanimo ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pero sa libutan gigikan sa kahit ako nadawat kinupan nga buset ang kami sa tamay mo dahil ko kanus sa libutan nga gigikan sa kamatang nadawat hindi nung nga buset ang kami sa tamay mo
palihog manindo. Mga igsoon, pagampo kamo aron nagakong iyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit ug pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak maghimunta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kami irawala kami mahimo, apan tinabangan nining iyang hingpit nga sakripisyo, makabutunta namo ang imong gugma ug kaluoy, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kitahan niya ang iyang kinabuhi diha sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw makabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaniyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francesco among Papa, ni Christian Vicente ang obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na gayod katong among giapil ug ipahanungdan ni maong santos nga misa. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong awiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunobos.
Sumangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Mga igsoon, ipakita ta ang atong pag-inigsoonay o panagdait. Peace. Ginus Kristo pagkalawas ng lawas gabi ang tama kapahamtang kung silbato ka na kung sugod magkamali kung dapat sa lawas. Kinimawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko hangay nga mukalawat kanimo panipamurong lamang og mamaayo ako. Lawas ko Kristo.
Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod nining mga balaang gasa, ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamog paglaom ug nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimunta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdalawon ta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo alang sa mga deboto sa Dios ng Kaluoy. Pagasugdan ang unang novena sa Dios ng Kaluoy karong umaabot nga Biyernes Santo, Abril 18, 2014. Pagahimon kini inikatapos sa Via Cruces sa Ilihan. Aniyang schedule sa mga barangay nga maoy maguna sa siyam kaadlaw nga novena. Kanhulaw first day April 18, Ipil Bungamar second day April 19, Poblasyon Cantagay third day April 20, Pahina Luok fourth day April 21, Kanopaw fifth day April 22, Pangdan Tubodmar 6th day, April 23, Tehero Nausok 7th day, April 24, Luok Bunga Ilaya 8th day, April 25, Tubodmonte and Malbog 9th day, April 26. Daghang salamat ang nagpahibalo Divine Mercy Coordinator. Dugang nga mga pahibalo ihatag sa atong Padre Cora. Atong daygon og pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Ato usab nga pasalamatan ang atong presider sa Santos nga Misa, si Father Benben o Mamalin. Special nga pasalamat sa atong mga lectors nga mi uban ganina pagbasa sa pasyon. Kay naminaw ko sa radyo, nindot kay paminawon. Maayo kay nila pag-deliver ang mensahe sa pasyon sa atong Ginoo. So atos lang pasalamatan. Sa uban nga mga lay ministers, salamat kaninyo sa atong mga altar servers, atong kamadrihan, ug ang atong nindot nga choir, atos lang pakpakan usab. Ako lang ipadangat mga igsuon ang akong pasalamat usab nga mainiton sa tanan nga mitabang sa paghimo og balay dito sa Sitio Kabulihan, Barangay Udyong kagahapon. Labi na sa mga tao dito nga mitabang namo, pinanguluhan sa ilang barangay captain Gong Olaer ug sa iyang mga kagawad nga mitabang dito paghimo. Ug sa tanang mga voluntaryo ug mga supporters atos lang tagaan sa masipang pakpak. Unya, pahibalo mga igsuon sa mga batanon nga nagpangidaron 13 ngadto sa 18 anyos, no? 13 to 18 years old nga mga youth nga gusto nga mahimong sakop sa atong youth lay liturgical ministry. Adunay seminar nga paghimuon karong Abril 15 adlawng Martes ari sa atong kumbento. Magsugod ni sa alas 8 sa buntag, no? Kung gusto mo magparehistro, sayo lang mo alas 8 sa buntag, mo ana sa kumbento. Unya pagdala mo og papel og ballpen og 20 pesos nga registration fee, no? So in kaso lang kadto mga batan-on nagpangidaron 13 ngadto 18 nga gusto mahimong sakop sa atong youth lay liturgical ministry kanong umaabot nga Martes ang maong seminar. Unya ayaw mo kalimot mga igsuon sa atong mga kalihukan sa Semana Santa. Manginaot ko nga katong mga pamilya na agid mo ikopya sa atong tamdanan, no, sa Semana Santa. Ako lang ipahinumdom dinhi unas tanan ang pagpamindita sa lukay nga dako anhi may tabo karon sa second mass 7:45 dito sa atong tennis court din sa Hagna, no, sa Puyat Center. 7:45 sa buntag.
Unya ang atong mga misa sa mga baryo, sa Paraon o sa Tubod Monte, alang kaninyo diha na ay pagpamindita sa lukay diha sa inyong mga kapilya. So ayaw mo kabalaka kay na ay pamindita sa lukay. Unya katong di makapamindita karong buntag, ang musimba unyang alas 10 ug musimba pod sa hapon alas 5 dinhi na ay pagpamindita pagkahuman sa Santos nga misa, no? Okay, so ayaw mo kabalaka. Unya ug mapuhon Lunes Santo, ayaw mo kalimot nga kanang naatay istasyon sa Cruz pagka alas 5 sa hapon dinha sa ato ang plaza, no? Ang mga kaparian nato mga to sa talibon kay renewal sa ilahang promises sa ilahang pagkapari, mag-recollection mi dito niya, mag-renewal. So ang atong mga kamadrihan mao'y mangulo ninyo sa inyong paghimo sa istasyon sa Cruz alas 5 sa hapon ug mapuhon. Napatay misa ug mapuhon alas 6 sa buntag dinhi. Pagka Martes na, ayaw mong simba alas 6 sa buntag kay way pari nga mahibilin dire, no? Nga magmisa alas 6 sa buntag wala. Pagka alas 5 na sa hapon ang misa sa Martes. Okay? Alas 5 sa hapon. Unya alas 7:30 sa gabi natay salida sa sine dinhi sa sulod sa simbahan. 7:30 sa Martes. Kini nga sine magtabang inato sa atong pagpamalandong sa Semana Santa. Ang uluhan ini Son of God, no? Bag-o ni nga film nga gihimo nila nga nahimo pong inila dito sa gawas sa nasod. Unya nasabtan nako, nakita nako sa ABS-CBN nga murag na ay series pod mahitungod ani nga sine ila pong ipasalida. Putol-putol pod. So ang kadtong nga ganahan nga mutan-aw ug mauna nya dinhi sa atong simbahan ato nang ipasalida dire, no? Nakita mo. So alas 7:30 sa gabi. Pagka Miyerkules Santo mga igsoon, alas 6 sa buntag naman tay misa dinhi. Pero pagkahapon alas 4:30 katong atong misa unya na may procession sa Pasos, no? Unya pagkagabi na pod alas 7:30 ang sunod na pod nga part sa sine dinhi sa atong simbahan. Unya Huwebes Santo ay makalimot ang misa sa katapusang panihapon alas 4 sa hapon, no? Okay? Nya paghugas sa tiil, nya pagbalhin sa Santissimo diri sa kilid, unya himuon dayon ang pagbihilya katong vigil, no? Ang uban maghimo kanang bisita iglesia, maadto sila sa ubang mga simbahan ingon ana, no? So anyway, ang ubang mga tulumanon di lang ako ikasahon og pahibalo, pero tamdin ninyo ang inyong tamdanan. Na-schedule sa pagpangumpisal katong wala pa kakumpisal niya atong schedule nga dakong pangumpisal, kabalog yung ko nga napagyiwa pa. So natay schedule sa pagpangumpisal. Ako lang hangyo nga kadtong nakakumpisal na unya wala bitaw makasala og dagko, ayo sa mo review, ay mo kumpisal og usab kay para matagaag kay gayon nantong wa pa kakumpisal, no? Ilabi na nga karong Semana Santa ang mahibiling pari sa ato, ako na lang si Monsignor Ore. Kaya kini si Father Benben o si Father Basilio pangkidnapo ni. Actually na mga lugar nga nanginahanglag pare ba. Nya kuhaon sila dito ini ka labi na Biyernes Santo, Sabado Santo ug Domingo. Mo na nga kami ra Monsignor Ore mo na nga duha rin magpakumpisal, mo na nga palihog kadto lang unta nga wa pa kakumpisal atong tagaag kay gayunan nga sila pod makakumpisal. Unya sa katapusan mga igsoon iniguman ining misa, mudalikyat ko, mag-blessing ko sa atong bag-o nga comfort room para magamit na ninyo, no? So blessingan ako, di na kinahanglan mo tambong mo sa blessing, ako na lang mag-blessing dito, ako lang siguroon nga wa nay daotang espiritu nga manguhit ninyo ug mogamit mo, no? So ako nang blessingan karon human ning misa unya kanang muhangyo lang gyud ko ninyo, no? Kay daghan biyang naibog sa atong CR na uban nga pader di naman ta kahion og musud ta dinhi, maikog man ta. Ang uban mingon, pader pwede man ta matug dinhi, no? Ay nindot kayo. Ang uban na sa Facebook akong gi-post man ang picture, ibog sila kaayo, mura kunog hotel, no? Sa pagkatinuod nindot jud kaayo na, pero ayo mo kaguol kay wa ta mo gasto og dako ana. Inantigo lang nga pagtrabaho ba. Unya ang nagtrabaho wa po'y professional fee. Iya pong pagtabang na to si Engineer Andre Asenas, no? Atong pakpakan si Engineer Andre. So ni gasto ta ana
pero kanang igo-igo lang, di mo angay matarantar. Unya napoy dako nga donor anak nga di magpaila sa iyahang kaugalingon. Ato nang ginindot, mas nindot pa na sa ato mga CR sa amo des kumbinto, lami kay na diha. Ha? Mo na nga ako rang hangyo ninyo, kitang tagahagna pinangga ta kay gitagaan tagahigayunan nga makahimo tag-ingon ana. Ambot sa ubang mga simbahan makita ba mo inana kalamiah, di lang ta manghambog ha. Ay mo panghambog. Kasi manghambog mo ba? Pero ay lang ta panghambog, pero nindot gyud na siya. Mo na nga ako ra yung hangyo, ato in town nga ampingan. Ha? Hagit yun ni natong tanan, kitang tanan. Hagit yun ni nato kay ang mahitabo ra ba nato mga Pilipino, ang atong balay na CR limpyo kaayo. Pero ang atong common CR dili gyud. Hugaw gyud. Ang pangutana nganong ingon man ta ana? Tungod kay klaro nga istorya, kulang tagpagtagad o gugma sa ato isig katao. Nya kini hagit din nato. Mailagi din ang atong pagkaedukado, kinang tagahagna, ang atong pagkabuutan, kay naila man ta, tagahagna, mga relihiyoso, mga buutan. Ato yung ipakita nga, bisan sa paggamit sa comfort room, nga naa sa simbahan. Iyaha man ni simbahan. Connected man bisan gani unta, og dito pod gawa sa simbahan, pero labi na giniron, kina sa simbahan. Tanaw na to, og makamintain magita. Ako ra gining hagit ninyo, no? Imbitasyon para ninyo ba nga, atong mintinon, kung hugaw tong tiil, nagkalapok ta, di na to isuna atong sandal o sapatos. Ha? Kaya malapok man. Mo stack up na pod. Kunya ka ng paggamit na to, nga ka ng tinarong. Ha? Dili nang hinugaw, dili nang dili edukado. Kay we are different. I hope nga nindot nga klase nga tao ba? Iya kita sa Ginoo. No? So, again, mga igsuon, kay balo ko gigutom na mo, pero may God bless you all. I hope nga makalipay ninyo kining mga grasya nga gihatag kanato sa Dios. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Kung manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dadaang kalinaw o gugma ni Kristo. Kaninyong tanan, maayong buntag.